Kamura diha. Si kamura diha dito na sa kilid ni. Kaway-kaway kasi. Diri ta ka diri ka hasil kay may kay kag magkuan-kuan. Girl. Ay, narbaka. Asa yung panalo yung ani? Ikaw na po. Wala gid yung yan. Natay ako mga ani. Ang gagunit. Mga gagunit ang mga panawong. Kanang kuan. Ay, pambata. How much is that? Magdula ang mga bata. Hey! Ah. Kamura diha kung kuan na batik kayo. Yun siguro. Asa man ni kuan? Wala, back-to-back siya. Selfie magod siya. Back-to-back yung bagduay. Di pro niya. Pro. Sabi na bagong nausawan. Wow. Kabog na ako pag-shoot. Isa mali-free. But picture day, nindot kay picture day. Tadi kita likod dayon ba? Ang fine time mo gisiguro ani siguro ba? Yung tao man ako. Butasan. Kire, ikaw na din. Mag-video ko ako din. Dili sa talan. Kumbag, kusog sa kumbag yun. Hindi na rin pa din. Madala pa ng bako dito. Ah, mau di ay. Tuyok din. Okay, hanggang ano ba? Okay na siya. 150. Makalingaw. Day no? Oh, may siya bagyo. Isa bagay. Pag masiminto na ni siya, nice na gid kaayo. Kuha nila mga. Ah, oo, Basig lang. Ang bricks. Ano lagi kuha nila? Ay, basig. Ma'am, linig mo daw, ma'am. Ellen! Ellen! 96 for that. Sila, kita na mo yan na rin. Ayan, okay na rin. Ayan, Unsaon eh? Himo ko na isungkod, di ko maluan eh. Ah, gurita na ni, largo na ni mo na ni. Wala po na to. Paita ni wala ka kuyong katagiya oy. Mamags. Nagdala na po na po ng ba? Ano kung saan man eh? Uy, Ay, Yan, sama ni pagpalong.
nangagi din rin, no? Nangagi din. Kapoy na ng driver. Oh, mga pilya, kamo na po, do. Kamo na po ipagsungkod-sungkod ba? Di namin. Manami. Ha? Atag bus driver ron. Kapoy na ng driver. Tapos mo sa commission ko. Ano man. Para ginasa mo yung driver. Kasi nga yan, kami kami yan. Babay yan, babay.